Hello guys, majong adlaw ning tanan. Welcome back sa mga channel. Sa mga channel gapon. Damis Meriano, damis mayor sa kon guys. Yung sudaan, palit mangga. Alam ko ang diyan ay. Palit mig mangga, ja palit mig saging. Kay pare sa namo ginamos ini kabot na po sa bahay. Pag 60 ang kilo din na. Saan mo to nang sedan ha? Gasim ka niyo mo di mo. Adi ba sa mo to na pagluto? Adubing. Adubuhin. Ako ra man kasaing. At tangiran din jud guys, naguli na mas bahay Alicia kay da pamidari nagpupili pa mis mangga. Pili pa mis saging. Hey guys, da nagpili nagpalit mig mangga, da pili na po ko saging. Ha bebe? Ilang kilo ulit eh? Lami ka ne? Joke Di na mo lang. sabay. Dis aning saging ang gigante? Kagayan. Ha? Ah, kuya, wag At mangga. magatinda. Kagayan ko mangga no. Arangka. Kaya kog Singapore. Wa dais buhol di ay. Wal bol kay pang lampurnas ni Udit. Palit pagkukuan sibuyas. Pila na? 1.6. 1.6. 30, 40, 48. 48. Ako na bana og atubangan. Mahalag saging. Oy, 30. Jara ko ang raman na sa una, no? 15. Udit manggod. Wa mo saging ag buhol ron. 89. Kana na naman. May saging ag buhol. Kay daghan na pa putas bahay. Yun ang di ka makaiti. Aw, putod-putod. Lami ditong ginamang sa kaniyo makaha. Katong Katong na isa, kanang violet. Murag na buyong nakadani. Nanas bay. Sa ingredients ha? Ingredients sa Katong adobuhin. adobo, mag-adobo ti ahos ug sibuyas tino. Nam siguro ko yahos kana rawa. Eh ko kagsagi at adobohon. Pila ka pa og? Sara. Abaw. 21. 21. Suka. Suka. Kabukban ko. Nabay suka dadto. Sukaing ramang ko. Kana ko. Marami 1.4. Bangi. Makabuok. Pagkapining. Get out ibis tindirang gwapa. Na. Tindira Das long sodaan. na mag-backlight na ni Runyor. Agoy. Magmukbang ning mayor ug mangga. Yes. Kay pa pakustok. See you guys sa balay. Yan ako bye guys. Daragang napalit nga saging, duha ka sipi. Nipalit po kog sili. Mahalag sili ron, tag 15 na ni siya. Sa una pam si una daris bahay, karon wa ra gyud si sili bisag usa. Kaya naagi ang audit. Dungaga sa inaw kay mga unmig saging with ginamos. At ang iran inja guys. Love you. Tak-ang pa mi. Magtak-ang sa kusaging. Asa ka nay? Hangay yung nag-aga nay, kari na to? Pwede rin hawano na nang agnay. Ha? Kisiga dito. Hilo na may kag. Sige, kaldero. Tak-ang na dito. Aliana. Dugay-dugay na dito yung kakalog nga ni guys. Sabi nga. Ang puong. Kaya hangin itong ulit. Okay, tak-angers. At tangin nito guys, ini kaluto kay mga unmi.
Naluto na guys, ag saging mamakpak sa ko kay mga mi. Butangan na rin sili di pa ni ihurot ning silihan ani man sa magaw man. Kay ma, sala ito tanan ni dara ginamos. Pakpak sa kog saging. Gusto man yung ipakita, sili? Sili na. Nasa tayo ng sili, ha? Alright. Uy, yung mga ay, sa dito. Dabong man. Di, talaga, sayang, saging. Ay, saging, dahil saging. Kanong saging ba? Yay! Salamat Nanay Kurente guys. Nanay Kurente. Salamat sa Ginoo. Yay! Nanay Kurente. Di na dyan mag-charge. Bisong asa. Pagka-solar kaya harap. Pag nagpag-solar kay Kadoy na. Ako nagsolar. Dara dyan ginamos guys. Nanay Sili dia. Uy! Ginoo. Arang humutar ang Kadoy ni ginamos ha. Nagkagubot na sila kaya lipay ka na naku ni Kurente. Lipay rin mga punta. Bisag dahil problema. Okay, di na tawag tayo sa power bank. Magkataway na power bank. Yay! Mag-video kilo eh! Ayan na! Mag-video kilo ta, day! Kantatag na hunlak, day! Day! May kantatag na hunlak, day! Mga una ta, guys! Mga untag saging! Mga unta ninyo! Yay! Lalabay kurente! Saging with ginamos o buwad. Lami kayo. Magpa-charge sa kakoy-koy. Sa cellphone ako ba? Kaya ka cellphone naman ang masyado ko. Yehey! Dila dyan may makabangga-bangga. Ugasa. May mangihi, malibang. Bitaw. Mga anak tanay. Dali, nay. Hi, baby love. Baby. May gasot mama. Bigat ka. Mama ko tagpuan. Kami gusto na mamuli si kay na ano mangga. Kanila pa man din na. Ang nila pa man din na. Nga, andyan. Alas pa ka-green ba? Facebook na rin. Uy, datos na lingkuranan. Ispat ka siya. Isak sa ispat ka siya. Para ka. Yatag niya mong saging ni Mananghili, nay. Oh, tagata. Lami man niya ka. Sigay daw eh. Ah, di tayo ma-ori. Ang kari-kari Amat na. mabitiri, be. Ala, nag-module ka ba? Ka? Saging. Saging. Gawin ka na. Kakuktuga. Ano, be? Ang sama ka, dapat mamitiri ka. Dapat ka pa signal. Sumayaban. Ah, di ay. Nay, tatay na, sim kang saging, nay. Nadot na kay Dabo. Mga tao kay... Gan. Ang mag-module. Ya, sa kanya ko dana. Yung trabaho ni Tatiri rin ko ande ako. Nakakanak. May color, be. Lawag, be. Si dami ko pa dani. Gisa sa Tatiri dana. Kasi jay kadug. Asiro, ilang ka na sila kaya naman siya sulang. Na may premiums, baby, ma'am. Papapalit mo sa ka. Ay, nagputang sa akin na may premiums, baby, ni mama. Oreo. Naman may kao saging, guys. Salamat kayo. Nambusugan na ho. Gaslik siya, dadamis kwarto kay daragang pasalubong ni Jack. Diyan kay diamo ko gilakaw ganiha, kauban si Mayor. Salamat kay ni Mayor. Salamat sa mga tabang o kahago. Nana ayo. Anja, dara dara. Nana ayo naging mumata na. Nadyo naman po din na. Wala ka dyan na po ah. Okay mo? Da, di laman Oreo di ay di. Kaya man day Oreo. Presto. No. Oreo. Tagay, si Kia ha. Pero mag-eat sa kaugkuan. Kare, lollipop, violet. Tagsa mo ni Kia. O kalya na po rin isa. Ha? Salamat ma. Love you. Las Kia dia. Ning siga na guys, klaro na di ka mang naong dani nga minsan niyang naong dani. So sagdi ra man naong kay balag maot ko, balag unsa diha. Basta kay
hinlo tag mga binuhatan. Sinsya na mo kay kan pa ko'y problema. Kato din about sa katong gi-upload ni Mariano nga video guys. Sakit man kadyo para na. Pero harang gantos. Adto na may di na ko gusto mo istorya sa vlog ug mag-post og mga insa diha, mag-vlog ug unsa diha, di na ko mo istorya guys. Kanira nga istorya. Sa husgado na mi magkita. Nakapile na ni dadto. Adto na mi magkita sa husgado. Sakit kadyo para na. Pero sa husgado na mi magkita. Salamat din ninyong tanan. Nice baby dari guys. Sexy. Love maning mama. No. Itong about sa diyang gi-upload guys nga mga maot, mga unsa diha nakakita man mo sa diyang gi-upload nga video. Pero okay ra na guys. Kaya nang kuan ato rami sa korte mag-abot. Susgado rami mag-abot, di na ko gusto og unsa pa yung istorya dani, di na ko mo istorya adto nami mag-istorya sa korte. Adto nami mag-istorya sa husgado. Hey, grabe. Grabe ilahang pagkuanaho, pagtamak na pagkuanaho sa ang pagkataw silang duha iyang mama. Unang sa korte sa husgado na ta magkita-kita. Salamat inyong tanan guys, pasensya na mo nga ngani ko. Pasensya na mo kadyo. Salamat kadyo sa inyong pagtanaw sa among vlog. God bless inyong tanan, mag-vlog hapon ko guys. Tigapon ko magbuwas paglaom. Mag-vlog hapon ko para sa akong anak. Para na magliksian. Bino. Salamat ninyong tanan guys. At ang irahang sunod nga vlog. Karon among vlog murag papadinita ron kay papakus panghuna-huna. Puno pakus kasakit og kahiugos. Pero na ning giasikaso na nila guys. Managingin nga adto rami sa husgado rami magkita kay nakapail na ni nga ilang pagkaawaw dari na kita man mo sa mga video mauto guys pero di na ko mo istorya dani nga vlog nga unsa din nga na kadto rami sa husgado nakapail na nahilang kuan nakapail na ang nagpail na ko og kanang kaso nga ingana pagkaawaw na rin ako. Ato na misusgado magkita guys. Pasensya na mo nga ngani nga hilak-hilak po ko bali 1/4 kay bisag sakit para na ho. Kaya nang na ho tanan para lang mas ang anak. Pasensya na mo guys. Pasensya na mo kahit hilak ko dari kay gusto gali na nga magawas na tanan kasakit dari sa kasing kay nang istorya ko nga ng mga maot nga mga magpakamatay magunsa diha pero naghanggi na una nga inakoy anak nga niyo din problema rani malabay rani kay wa ko gisalig ko sa Ginoo. Munang parang maistorya dani nga video, maura jud ni nga adto rami sa husgado magkita. Yaw na ning gipalihok. Munang salamat ninyong tanan guys. Sa inyong pagtanaw sa amo ang vlog. Salamat ninyong tanan. Thank you for watching guys. God bless ninyong tanan. Bye-bye. Tangi among vlog. Sunod adlaw. Atay among vlog ugma guys. Bye bye.